Sa ngalan, sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaw sa kanino. Happy New Year ninyong tanan. Happy ba mo ron? Bisag way atop. Kining happiness naggikani sa atong relasyon sa tuburan sa kalipay nga mao ang Ginoo. Mao na si Maria gipasidunggan karon isip inahan sa Dios. Wa na tingali labi pang dako nga titulo ug dako nga kalipay sa kasing-kasing sa mahal nga birhen kung dili or mulabaw pa sa kalipay isip inahan sa Dios. Malipay ang kitang mahimong parinti sa mga inilang tao, labi na gyud mahimo tang inahan sa Dios. Muna uban ni Maria, maglipay ta kay kita nahimo sang mga anak sa Dios, pinaagi sa iyang gipanganak nga manunubos. Padayon natong iampo nga unta makarecover na ang mga tao nga naigo sa bagyo nga si Odette o kining atong giantos nga pandemya mahunong na sa hingpit ug ang atong mga benefactors at donors nining tuig 2022 hatagan unta sa mga grasya nga ilang gikinahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita. O Dios, kanunay mapuslanon unta alang kanamo ang mga pangaliya ni Maria Birhen og inahan, kay imo kaming gihatagan sa kinabuhi og kaluwasan pinaagi ni Hesukristo iyang anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon sa Numeros. Ang Ginoo miingon kang Moises, ingna si Aaron ug ang iyang mga anak nga ingnon ninyo niini pagpanalangin ang mga Israelita. Panalanginan ug bantayan unta kamo sa Ginoo. Magmaluluyon ug magmahinatagon unta siya kaninyo. Kahimutan unta kamo sa Ginoo ug hatagan kamo kalinaw. Ug miingon ang Ginoo, kun ilang ibungat ang akong ngalan agig panalangin alang sa katawhan sa Israel, panalanginan ko sila. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Bendisyonan unta kita sa Dios, diha sa iyang kaluoy. Bendisyonan unta kita sa Dios, diha sa iyang kaluoy. Kaluyan unta kita sa Dios ug bendisyonan kita. Ipadanag unta kanato ang iyang naong. May bangan unta ayang dalan dinhi sa yuta. Ug diha sa tanang mga nasod ang imong kaluwasan. Bendisyonan unta kita sa Dios, diha sa iyang kaluoy. Maglipay unta ang mga nasod ug magsadya, kay nagamando ka sa kanasuran diha sa katarong. Imong agako ng mga nasod dinhi sa yuta. Bendisyonan unta kita sa Dios, diha sa iyang kaluoy. Daygon unta ikaw sa katawhan, O Dios. Ang tanang kalungsuran magdaig unta kanimo. Bendisyonan unta kita sa Dios, ug sa tanang kautlanan sa yuta mahadlok unta kaniya. Bendisyonan unta kita sa Dios, diha sa iyang kaluoy. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Galacia. Apan pagabot sa hustong panahon, gipadala sa Dios ang iyang anak,
Mianhi siya ingon nga anak sa tawhanong inahan, ug nagpuyo sa ilalom sa balaod, aron pagluwas ni adtong nailalom sa balaod, ug aron mahimo kitang mga anak sa Dios. Aron pagpaila nga kamo iyang mga anak, gipadala sa Dios ang Espiritu sa iyang anak nganhi sa atong kasing-kasing, ang Espiritu nga nagtuwaw, amahan ko. Busa dili na kamo ulipon, kundili anak na. Ug tungod kay kamo anak, iyang anak, ang Dios maghatag kaninyo sa tanan nga anaa kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Busa midali sila sa pag-adto og hikaplagan nila si Maria og si Jose, og nakita nila ang bata nga naghigda sa pasungan. Sa diha nga ang mga magbalantay nakakita sa bata, gisugilo nila ang gisulti sa anghel mahitungod kaniya. Ug ang tanang nakadungog niini nahibulong sa gibalita kanila sa mga magbalantay sa karnero. Nahinumdom si Maria niining tanan ug namalandong siya pag-ayo mahitungod niining mga butanga. Og na mauli ang mga magbalantay sa karnero nga nag-awit og mga pagdaig sa Dios tungod sa tanan nga ilang nadungog og nakita sumala gayod sa gisugilon kanila sa anghel. Sa pagka ikawalo ka adlaw nga maunay ihimo sa seremonya sa pagtuli sa bata, gihinganlan siyag Jesus. Ang ngalan nga gisulti sa anghel ngadto kang Maria sa wala pa ipanamkon ang bata. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Nakapangutana na ba mo nganong si Maria nahimong inahan sa Dios? Nakapangutana na mo ana o wa? Nya nakapangutana sad mo kung si Maria nahimong kanini ang ato katang tagamay ha. Ag naa gani bata nga dad-on unya magsigi og luhag igawas lang palihog. Ayaw lang yun ikuan dire. Dito lang sa gawas. Pero welcome gid ang mga bata tanan na karon. Muluhag lang ato lang iadto sa gawas. Nya ako nakapangutan na pod ko sa akong pagpamalandong, niingon ko ba nako kung si Maria nahimong inahan sa Dios, pwede ba kaha nakita sad mahimo sad tang inahan sa Dios? Sa inyong paminaw, mahimo dili?
Kinsay mo ingon mahimo, taas ang kamot. Kinsay mo ingong dili mahimo, taas ang kamot. Nabuangon mo way klaro. Way mo pataas. Kinsay mahimo, way mo pataas. Kinsay di mahimo, di isan mo pataas. Unsam na inyo? None of the above. Mga igsoon, why dili mahimo sa Dios? Si Maria dili mo'y nagbuot aron makaanak siya Ginoo. Ang Ginoo mao'y mipili ni Maria aron mahimong iyang inahan, inigkataw niya dinhis kalibutan. Sa dihang ato lang i-fast forward, sa dihang ni dako-dako na si Jesus o nanudlo na sa mga tao, dihay babae kausa nga niingon, pagkabulahan sa babaeng nagmabdos o nagpasuso nimo, pasabot kabulahan sa imong inahan. At tinuod man sagid si Maria, sana bulahan sa babaeng tanan. So gideklarar ni sa usa ka babae nga mitambong didto sa iyang wali ni Hesus, unsa may tubag ni Hesus, mas bulahan tong maminaw o motuman sa akong mga pulong. Maminaw o matuman sa akong mga pulong. Diha sa tuyo sa kahigayon nga niingon sa ang mga tao, ang imong mama o ang imong mga igsuon naa diha sa gawas, gusto makikita nimo, nya libutan man siya daghang kay mga tao. Ingon day si Jesus, kinsa man ang akong inahan, kinsa man ang akong igsuon, sila nga maminaw ug magtuman sa akong mga pulong, maoy akong inahan, maoy akong igsuon. Oh, di ba? Wa man mo react. So mahimo tang pwede ta nga mahimong inahan ni Jesus? Yes, basta maminaw ug magtuman sa iyang pulong. Pwede ra gyud ta. Muna kining pagkainahan ni Maria, grasya man ni. Ang pagkainahan niya ba? Grasya ni. Muna diri sa atong unang pagbasa ningon, panalanginan unta kamo sa Dios. Nya ningon dayon ang katapusan sa atong unang pagbasa, kinsa tong magbungat sa akong ngalan, panalanginan ko sila. Nya ang ato dayong tubag sa Salmo, bendisyonan unta kita sa Dios diha sa iyang kaluoy. Ang Ginoo maluluyon, giunsa man ta niya pagbendisyon, dili lang bendisyon nga kanang God bless. Unsa may iyang gibuhat, matod pa sa ikaduhang pagbasa, gihimo kita niyang mga anak, pinaagi ni Jesus, unya ang Espiritu ni Jesus, ang Espiritu Santo, mipadala or misud nga nis atong kasing-kasing o kita karon muingon na ta Abba or saan nang Abba? Father. Mo nang muingon ta amahan namo. So kita pwede na tang maigsuon, pwede na sad tang mainahan ni Jesus. Dili pwedeng maamahan. Kaya nga naman, usara may iyang amahan, ang Dios amahan. Pero pwede tang mainahan. Muna ka na si Maria, kada na to sa ulog sa iyang pista isip inahan sa Dios, gipahinumduman ta nga mahimo sad tang inahan sa Dios. Nya unsa may mahitabo, mataw unta ang Ginoo dinhi sa atong kinabuhi. Karon nagsimba man mo ron gabi, daghan kay nagsimba gabi. Unsa kay nahitabo or unsa kay mahitabo inig-uli ninyo sa inyo, mataw ka ang Ginoo dito sa inyo, iguli ron nimo. Unyag magyaw-yaw ka kay wa nay sudan, mataw ang Ginoo inigyaw-yaw nimo. Unyag magsigi kag pangasabaan ng imong anak, mataw ang Ginoo. Unsam day ning Ginoo? Ang Ginoo mao ang kalipay. Muna ang mga magbalantay sa karnero, pagkakita nila sa Ginoo bisag gibutang rag pasungan, 14 taong kanain ana ba?
ato lang nang ipanindot-nindotan, pero kung adto gyud sa real nga hitabo didto kan-anan sa hayop, purtingil ara tong pagkabutanga, baho pa, hugaw pa, nya unsa guybay sa hayop gud? Kakita na mo kanang turil or kanang inyong mga ads baboy, ingon ana gud. Nya ang mga magbalantay sa karniro, pagkakita nila, pag-uli nila, human sila kakita as bata, purting lipaya, muna ang nagda Ginoo malipayon. Sige, lingian na imong tupad. Ing na kay Ginoo diha. Ing na kuno. Ang kanang wa mulingi, iyawa ang naaana, no? Ina na kay Ginoo diha. Na pagdamo Ginoo inigulis inyo. Anhita dinhi maminaw sa pulong sa Ginoo, dadto na tos ato, dili ibilin dinhi. Oy, naiuban nato, inigawas pa lang diha, wa nay Ginoo oy. Magsige naghisgot, si kuan ba? Ano man siya? Uy, nakita na ko nangabit man dahil ng buang-buang dako sige naghisgot ana. Unsa man na makalipay ng paghisgot ana? Di oy, og makakita kang nangabit, ayaw na lang na ipanabi. Unsa may imong i-highlight ang nindot nga naa niya. Unsa may nakanindot anang naang taong nangabit. Kana si kuan. May mo diskarte. Nga naman siya nga daghan kay siyang suod. May tao na siya. Kay hasta gud among silingan, mupasaka na gud niya tugod siya makatuog dito. Ayaya lang sa nagyapon. I-appeal pa man inyong pari og libak usahay, gabot yan. Ayaw magdagit ta Ginoo, so magdatag kalipay. Ikaduha, magdata og grasya. Grasya ba? Ingon ko siya nga panalangini ang imong isig ka tao. Grasya man na. Mao bitan nang do natay gitawag og pinaskuhan, gift. No? Gabi alas 2 na mis kaadlaw na human. Kay pag humas misa dire, akong gisuwayag suroy ang tanang balay sa akong staff dinhi. Suwayan ako ba? Among kantahan, handa-handa sa sila dito. Kada balay, usa lang ka botilyang beer. Pag-abot na ko dire, bangga ko sa pultahan. Kay, kuang ito kabalay. Sobram tingal ito. 15, mga nana. 15 kabalay ba to? Sugod may mga alas 10, abot may alas 2 kadlaw. Pitapit mi ngadto, kantahan na mo, nya kaon mi gamay, nya inom gamay, nya human ako ding tagaan og kuan pinaskuhan gamay. Ay sus gamay ra gud 1,000 na hatag. May na lang na, no? Kamo tagaan mo 1,000, malipay mo dili. Di sa kumuhatag karon. Kamo layhog dias kolekta. Ya pag-abot na mo diha bas tapusang balay nga among gianhaan kami gud tanan nangalipay mi hasta ako lipay sa ko, sila lipay sad. Ay lapok, kangit-ngit, inana ba? Nya mangadto gibis balay. Nya magistorya mi dito inighangad kitang langit usahay. Kay ang ako sang uban taong staff dire wa na intay mga atop. Ana. Unsa man ni pader? Nako sige lang. Tanaw-tanaw lang sa mosbitoon ha. Nya kana bang makakita ta sa sitwasyon lipay hastang mga silingan. Kuan sila nga mangantami, ano murag manaygon ba? Pero kami mo hatag, kami mo tunol kay nagdatag grasya. Tistingin anyo igulis inyong balay katong imong mga anak nga tapulan kayo ay natog sugua taga itong kwarta. Ay sos hangol kay nagkwarta. Mao dato kani mga bata dinhi mukuan man ni mutakod man ni pagkamanggihatago no kani mga ato mga sasing boys dinhi ba. Sige mo taghatag ana kaon kwarta nasyak yun ko nga gahapon ila kong gi taga gift nagtampo-tampo sila palit sila t-shirt palit sila chinilas palit pag yung prutas gihatag nga rin ako
Ana, adi, wa mo maka-feel. Lipay kay ko, nga. Sino nga, mga bata ka na bang? Oh, pamgani ka mata din ito, mga ilagang dagko. Dagko naman ito, pero marag ilaga ba? So, kaya magsuot-suot. Nang hatag niya, akong gidawat, no din ang magini mo buwag na ako mga bataan. Sige, padir, kuyog mi padir. Napugos na lang sa kong hatag. Uy, mas dako pa silang gihatag na ako. Ang akong gihatag nila kay bunga sa akong kalipay. Mag-ana-ana na ang pagkamanggihatagon ba? Give and take. Kinsa may makahunahon, kinsa may magdahom, na kini mga bataa nga inikadawat o kwarta, dagan na nga tos kompyuteran. Muabot dahil silang unahuna nga, tagaan sa natos pader. Ang ako rasang gihatag nga kwarta, moro sa ilang gitampo-tampo, aron ilang ipalit. Arang, kamo nakaunahuna mo paghatag sa pare. Galisod, galisod. Wa gyud magsigil gyud usa kay ihatag pader no, usa kay ihatag. Bisan na lang mo palit mong tag sa kaslat. Pero oy daghan kay ninyo nang hatag ho kolekta palit og slat, daghan sa kay na malit og slat, abot na gunig 5,240 atong halin sa slots. Oh, di ba? Daghan na kay na. Niya ang atong ikhap, uy nitubo atong ikhap. Nahimo ng 600,000. Oh, na ikhak ba? Oh, di karon katapusan rong adlaw sa pagdawat natong ikhak. Tong bendisyonan diha ikaugma wa na. So kamo mo pakahalad sa inyong edad, panghalad na mo karon kay abot nag 600 oy. Aw pa ginon mo abot og 600. Kuwangan og gamay 599,713. Oh, di kuwangan na lang mga 300 aron mahimong ato na lang ng ipon ay 500 na siya kay mga duha na lang nakatawo og i-gold na nimo na itaw nga mga duha ka buok nag-edad og tag 15. Bisan paganig silver wa na abot na ni siya ro wa gyud mohog diha imposible yan nakahog na mo tanan ikha dito squire manano na sila kaning mga naong nga murag doon na paaniwa. Pero mauna ang pagdala og grasya ngadto sa atong isig katao ug ang ikatulo nga kinaiya sa naay Ginoo magdala og kalinaw, peace, kalinaw, dili kagubot. Mo na karong tuiga 2022 gi-challenge ta magdala tag kalinaw. Bisan pagwa na ta, ay nisiga na din Korintino. Anam-anam nagsiga Inyo siga na inyo? Inyong mata nisiga na dito. Dinhi nisiga gabi pag human gyud misa nisiga. Awa pa human gani nisiga na. O kanya tong gigamit karon ko ano man ni biko naman ni burnout ni rong taud-taud. Siga na hinahinay ba? Dako kay ni nga grasya pero kalinaw, kalipay, grasya o kalinaw purting nindota anak kun mo na atong puy-an ining 2022. Dili kay magsigitag pangayo ni ini kung dili maminaw lang ta sa pulong sa Ginoo og mubuhat ni ini samas gibuhat ni Maria mahimo natang tuburan sa kalipay, grasya o kalinaw. Manindog na ta. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit o sa yuta, o kang Hesukristo, iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay o gilubong, mikunsad sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw na banhaw, mingsaka sa langit o nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mubalik siya aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon.
Amen. Mga igsuon, ang pagkainahan sa Dios ni Santa Maria mo'y labing dakong ngalan nga gihatag sa Dios kaniya. Uban sa iyang pangama, masaligon kitang muingon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kaluy kami. Alang sa simbahan nga nagaaninag diha ni Maria, nga sa kanunay madala niya ni si Kristo nganhi sa kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang sa tanang katawhan sa kanasuran nga ubos sa pangama ni Maria, makaila sila sa kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang ni adtong nag-antos sa nagkalain-laing matang sa sakit, nga makabato na sila og himpit nga kaayuhan o kahupayan diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang sa manag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magbalampuson og ang tanan nga kalihukan ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang sa sulugon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang sa mga nangamatay, ilabi na ang mga gipamisahan karon, nga ang Dios maghatag kanila sa kalinaw ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Amahan sa among Ginoong Hesukristo, pamatia kining among mga pag-ampo nga gituboy diha sa pagpangama ni Maria, among inahan ug inahan sa imong anak, pinaagi sa maong Kristo nga among Ginoo. Amen.
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. O Dios nga maluluy-on, ikaw ang hinungdan o kahingpitan sa tanang kaayuhan. Itugot nga mahingpit unta ang among kalipay nga nagsugod sa sinugdan sa imong kaayo samtang nagsaulog kami nga malipayon sa pangilin sa santa nga inahan sa Dios. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay og matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit, og nga magadayeg kami, magapasidungog, og magasangyaw kanimo diha sa piyesta sa Bulahang Maria kanunayng Birhen. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo, og sa way pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan, sa kahayag nga way pagkapalong nga mao sa Jesucristo among Ginoo, ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan nimong mga anghel diha sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya, diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ini ngadto sa iya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo ang akabi nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na gyud ang among gihandom karon, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, og sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Hinaagi kaniya uban kaniya og diha kaniya, gihatag nga kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog o himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit nung Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Ipakita nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo.
Magampo kita. Ginoo, malipayon kaming nangalawat sa imong lawas og dugo. Itugod nga maluwas unta kaming nagdaig sa bulahang Birhen Maria, ang inahan sa imong anak ug sa simbahan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Orasyo Imperata. Maluluyon og mapuangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma og sa maalimon mong kamot. Wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug sa kamatayon. Bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok nining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas og panalipdi usab sila nga nag-alima kanila og ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among mga pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Maria, kaayuhan sa masakiton. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Vicente Ferrer. Manglingkod makadiyot. Atong pasalamatan ang atong mga kaigsuunan nga ming tabang nato karon dinhi, ang naglimpyo sa simbahan, ang nagdecorate niining mga bulak, ang ato sad nga mga naas gawas, ang atong pimag, ang atong mga frontliners, Eucharistic lay ministers, ang atong love offering assistants, ang atong lector, salmista, ang ato diring mga sakristan, ang technical group nato nga nag-monitor sa atong sound system ug sa atong kuan karon recording, ang atong choir, ang San Vicente Ferrer Choir, ang atong mga nag-offer karon labi na gyud ang nagdala sa bread and wine, sila si Mr. Carlito o Mrs. Gloria Ortiz. Kanilang tanan, masipang pakpak. Salamat kaayo. So, mo naman ito'y update na to, no, sa atong ikhak o sa atong kaning DOPS SBFMM. Napatay mga 54,000 ka mga slots nga wap amahalin sa DOPS. Mapalit mo. Ang atong pagpamaligya na hangtod lang usa karong January 6 ang katapusan sa
Christmas kay ika-January 9 mo balik tag suporta sa atong kapilinya para sa umaabot nga inaugural blessing karong February 20. Nya dako kay nga event kay himuo na sa Archdiocese nga Marian kaning Jubilee sa mga Marian devotees. So tibok na Pilipinas, tibok pa ng Asia, international pa na nga gathering niya. Kita mangyapoy may gihangyo nga mo gather og kwarta. Mo na magpakauaw na sa niya kus kapilinya. Pero para sa ato din kutob ta January 6 kay ato man ang Christmas gift kanang ato karong ipanghatag nga dobs mo na atong Christmas gift ni Baby Jesus, Mama Mary o ni Saint Vincent Ferrer. Mo na wapa mo ka palit dayon nya wapa og nakapalit na mo pwede ra sag magbalik-balik, no? Ayun pagduko-duko yung balik-balik, duko dayon. Da sige lang apoy. Narana ninyo. Sige, manindog ta. Atong iampo ang ikhak. Labing gamhanan og mahigugmaong amahan, tuburan sa tanang kinabuhi, grasya o gahom, gihimo mo kami sa imong larawan og kasamahan, aron mo ambit sa imong kinabuhi, kalipay og kabalaan. Ihatag ang imong way sukod nga panalangin alang niining imong mga anak nga malipayon og mapasalamaton nga mihalad nganha kanimo sa ilang mga edad og kinabuhi pinaagi sa edad ko, halad ko o ikhak nga programa nining tuig 2021. Puna sila sa mga grasya nga ilang gikinahanglan, ilabi na gayod sa kalipay, kalinaw, maayong panglawas, panalipod, batok sa mga dautan, kaalam o kalampusan sa ilang mga plano o buluhaton karon og sa tanang adlaw sa ilang kinabuhi. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Birhen sa Santos nga Rosario, San Jose, San Vicente Ferrer. Ang Ginoo manaa kaninyo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Gihalad na ang misa uban sa mahal nga Birhen, ang inahan sa Dios, ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw o panagdait ni Kristo. Happy New Year! Praise the Lord.